Kinahanglan gyud ligon ang atong lawas kay unsaon na lang niingon na ba nga atong presidente nga kini daw mga daot sa panahon, mga bagyo nga nagsagunso, nagdungan-dungan, mga bahaguban pa, new normal na ba daw ni? Dili na day COVID ang new normal. Still lang katawanan na po. Sa tanan niyang basulti day Maisel. Sa tanan niya mo, he is the president. He is our leader day Maisel sa atuang nasod Pilipinas. Sa tanan niyang isulti, sa tanan niya mga kasabang pulong nga gusto na ko badungog sa iyang baba, kini pagyot new normal? New normal. Ano ba yan? Anap siya, if I quote exactly yun sa ihang giingon, no, Irino? This is not extraordinary situation anymore. Dili na daw ni ka ng murag, wala, mao ba, no? Dili na ni siya common. Dili na siya something new. Okay? So, dili na to na huna-hunaon nga espesyal ni nga sitwasyon, no? Ingon siya, I hate to use the overused phrase, but this is the new normal. Ano pa siya? Sumpayan na to mga kasama. Ingon pa siya, ganito na talaga ang buhay natin kahit ano pa ang gawin natin. Would you agree? Nga ganito na talaga ang buhay natin kahit ano ang gawin natin. Rico. Okay, magkakasama. Ari ko day. Ragkahan ka na ko day ha. Wa ko kauyon sa ihagya kanini ang linyada karon. Imagine day, sa sitwasyon karon sa tubag kaigsuunan nga naadya way mga kaon, nay mga nangamatay, nay mga propiedad bahandi day Maisel nga mga ingon nato nga damage ang kauluhan karon day Maisel, grabe gyud ang kanang bitong epekto sa ekonomiya o sa panginabuhi sa tubag kaigsuunan nga gani halos karon halos tanang LGUs dito ronday nagpabilin pagyapon ang ilang kanana ang mando sa ilang mga gitsakpan nga sarado pagyutanan karon iya mas gobyerno gubang nga pribado nga mga establishmento dito. So sa ato pa day do dakong epekto kini. Unya karon ang ato presidente moingon lamang ingini. Ang gusto nako badungog sa iya day Maisel as leader dili ingon ini solusyon. Pero ang tubag niya dong Erin, ang publiko kinahanglan daw kanunay andam og dunay plano sa mga tropical cyclones, mga bagyo. Kay ang rason daw niya dili man gyud daw ni malikayan. Yes, to the point. Tinuod na nata diha day Basil, given naman gyud na nga kada magkakasabang mga kalamidad na ang gyud na. Ang question dili na mo'y kaso Ang kaso dinhi unsay inyohang reaksyon? Di ILG uplok sang pataw. Napoy mayor magkakasama dito sa kauluhan imbis ang kanana ang ayuda day Basil ihatag panghatag ato sa mga tao giparapol. Kana ba? Example lang na day sa mga opisyalis na to. Mo gani. Dugagan pala ko. Reflect na day sa ato ang presidente. Mo na statement sa ato presidente. Ingon daw nato ang the way we think ingong paniya mga kasama kay tanan daw nahitabo no 40 years ago lahi ra gid daw ang klase sa mga kalamidad nga atong masinati karon. So I get your point no. Mao na gid ni. So the question karon is unsay buhaton nato Mr. President? Yes. Nga mao naman kani ang new normal. So sa ato pa mo adapt na lang ta niya na okay ra. So sabot niya day. Maglangoy-langoy na lang ta sa bahaan niya na. Mura kuwang na lang ta ingnon sa presidente. Maganad-anad na lang ta. Saon ta man. Ani man gyud ni. Ala, manglangoy! Ana.